Walay harvest nga dako kung dili mausab ang kinabuhi. Dili maplastar ang kinabuhi. Di ba? So karumuntaga, atong dugangan to. Great harvest demands serious consolidation. Kanang ginatawag o seryoso nga pag-amuma. The serious incubation. Kung sa itlog pa, kung dili matarong o glumlum sa manok o sa itik o pato, tanan nga mga mulumlum, kung dili matarong paglumlum ang itlog, mabugok o dili siya mamusa. Nagkinahanglan kini og proper giyon nga paglumlum. Tama-tama nga kailang itawag o kainiton o kabugnaon. Dili pwede nga dili tarongon o glumlum. Kung imong tanawon gani ka ng mga manok nga naglumlum, grabe sila kaseryoso. Kay gusto nila nga makita ang mga bagong piso. O gani, kung maglumlum sila, kung mangita silang pagkaon, mutuktok sila, pipila lang kasegundo, balik largo sila. Inga naman, naa sila giatindiran nga itlog nga ilahang gilumluman kay gusto nila kini mapusa. That is the way the chicken hatch. Ilahang gi-incubate ang itlog. And that is called preservation. Okay, so consolidation, kung tanaw na to sa dictionary, the action or process of making something stronger or more solid. The action or process of combining a number of things into a single more effective or coherent whole. Example, na yung mga na-disarrange ng mga kahoy, pag-i-consolidate siya, nahimo siyang table, nahimo siyang lingkuranan. From single nga mga kahoy nga wala pa iporma, the moment imo siyang giporma, gi-consolidate nimo, hangtod nga naporma siyang table or chair. Ingana pod sa atong pagpangalaga sa Ginoo, kung dili maplastar pag-ayo ang pag-preserve sa kinabuhi sa tao or ma-incubate, maamuma, daghay mga nangamangawa. Okay, ang example, another term for pag-amuma or preservation or incubation, gipalig-on, giampingan, giatiman. Daghantag na usik nga bunga kay wala nato amumaha. Okay, maybe some of us dili kayta makasabot ani. But I would like to drag the lessons today para sa mga kasimbahanan, even us, no? Dami mga matawag natong mga sipyat ba in terms of preservation. Apan salamat na lang kay sa among panahon karon amo nang napats up. Dili perfect, apan nakita na namo nga naa day kulang, nganong daghan na unta ang nangaluwas o nahimong born again, apan nga nung wala makapadayon because of lack of consolidation. Kulang sa pag-amuma. Kulang sa pag-preserve. Kanagita ko, lack of preservation. Okay. Nindot kayo nang mamati mo ani, labi na sa mga pastors o leaders, nga wala pa yun mo maka-going up. Sa G12 nga pamaagi, gitaga ag pagtagad ni. Naa mi ginatawag serious or intentional consolidation. Ako ning agi man kong traditional nga pamaagi sa pagpamastor, nagwali, nagkursada, dagay gipadawat, apan matinga ka, wala ginada simbahan. Naa may nadala sa simbahan, apan wala makapadayon. Makapangutan na ta, unsa may problema? Ha? Unsa may problema? Muna ang atong tanawon karumudaga.
Nangandoy ta og daghang mga tao nga mga luwas. Apan wala ta masayod unsay mga lakang, unsay pamaagi, unsaon sa pag-preserve, di ba? Kung imong lantaon, daghan na dapat unta ang tao sa imong simbahan, sa imong ministry. But the question is, asa na sila? Asa na? Diba mo na yung mga pangutana na to? Asa naman mo? Okay, so, daghantag na usik nga bunga kay wala na to amumaha. Muragog usa ka mangga, grabe ang bulak. Then after that, makita na yung nanay ginagmay gayong lingin nga makita na yung mangga. Takulahaw usa ka buntag ni ana nangahagbong. Kay nga naman, wala nato maamuma. Sa mga agriculturist, nasili pamaagi niya na to preserve the fruit. Para kanang bunga nga nakita ni mo karon, mamahimo siyang dakong bunga, mahinog o maharvest o tama. But because we are, kumbaga, familiar na lang taba. Buha na ta, sige lang. At least nga nakaaksog bunga. Kung ay mabilin, ako ng arbison. Apan kung wala, better luck next time. Muman ang atong mga ekspresyon. That's why this morning, ningabot kita na yung topic, kay base na lang, through this, mo learn ta. Labi na sa mga, sama na ako ng mga pastors, nga ning agi kita o na frustrate, na desperate, kaya nga naman, grabe na nga itong gihimo. Dubli-dubli na itong gihimo. Apan hangtod karon wala gyapoy alibyo, wala motubo ang ministry. Kumbaga ang imong nakita karon simbahan, the same yesterday, today and forever. Kana mga tawo nga nakita mo 10 years ago, mura gyapon na, wag yung madugang eh. Kung na may nadugang, apo, dili gyud as in through sa evangelism, through sa ginatawag og mga Bible studies. Apan naay na dugang, apan biological growth lang. Dili gyud as in multiplication through sa mga outreaches. Okay? Tuod na man kay na-invite, apan nawala. Kaya nga naman naay kulang. Muna katong isgutan karong buntaga. Unsa ka importante kay ginatawag intentional or serious consolidation. Hallelujah. Kay kabahin na sa great harvest. Akong balikon, ang great harvest nag-demand. Og mo ni atong lesson to, nag-demand siya og serious nga consolidation. Dili ngingon kapay-kapay lang. Dili ngingon nga tikwang-tikwang lang. Dili bugsay-bugsay. Apan seryoso nga pag-consolidate. Hallelujah. So, daghan na kaayo taong nadala sa simbahan. Diba? Tinuod na. Apan, wala nato kini natagad og ato orang kanabang hinuon nga ingnon mga sige lang at least napadawat nako sila sa Ginoo. Abi nyo makaigsuonan, mura ka og usa ka tao nga kumbaga naghimo sa kabutang apan wala nimo tarunga. Mura kag tao ba nga nagpa-inlove lang kag usa ka babae apan imo siyang gi-break, or usa ka kababae nga nagpa-inlove sa usa ka lalaki apan imo lamang sang gidula-dulaan. Ang tawag sa imo playgirl o playboy. Dili nga na sa atong espirituhanon kinabuhi. Kada bang kung naatay madala, dapat ato nang ampingan. Og morning atong isugutan karong buntaga. Tagaan mo na kung mapipila ka mga sita sa Biblia nga nagpatunay nga importante gayod ang pag-atiman. Kaya kung wala ni mo atiman na, mawala na siya. Or kung dili man mawala, muadto siya glaing simbahan nga lahi ang doktrina. Okay? Kanang ginaingon ako, baka nunay, sa even sa among church din he, nagtuumanggug kita nga ginatawag nga at least nakadawat sila kang Jesus. Kada mingon ba nga at least gipadawat na nako siya
iyan na ng problema pag dili sa mo padayon sa pangalagad. Dili, dili na ng problema. Imo nang dako kayong tulwagon. Yung ano man, ikaw ang gigamit sa Ginoo sa iya ha. Murabag bata ba? Gipanganak na ni Mosya, imo nang tulwagon ng imong patutyon. Gikan man na si imong taguangkan. Gipanganak ni mo. So ikaw magpatuto ni anak. O ikaw magpadako ni anak. Imo nang responsibilidad. Hallelujah. What if medyo masakiton ka? Gihatag ni mong katungod sa imong isuon. At least wala ka mo biya. You are still there nga nang ningganap sa imong responsibilidad. The same po na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dagay mga tao nga tuod man maayo ka mang-invite, maayo ka manangyaw, but she or he doesn't know how to consolidate, how to preserve that person na dili lamang siya first-timer apan mamahimo siyang mumangalagad nga muhangtod gayod hangtod sa katapusang pitik sa iyahang kinabuhi. Hallelujah. Okay, so dili mamahimong successful ang atong ginabuhat sa pagpadawat kaniya mahitungod kang Jesus kung dili nato siya ubanan sa iyang bagong lakang isip bagong Kristuanon. Akong balikon, importante ni pag-ayo. Dili mamahimong successful. Kana mo ana gani ka? Ako gyud nagpadawat ana niya. Dili na siya mamahimong Kristuanon kung wala na ako siya padawata kay Christ. Maybe. Pero wala kay gihimo. Amo pasabot. Dili tinuod tong imong pagpadawat sa iha. Seriously. Nagpasalamat na lang ta kay adunay taoning salo sa imong responsibilidad. Kumbaga karon mo taga bang gitagaan mo na ako mag-usa ka dakong talanahon. Unsa ka importante ang role sa consolidation si kinabuhi sa matag usa ka Kristiyano. Murag ikaw karon ba? Wala ka makapadayon kung walay tao nga ning amuman nimo. Walay tao nga nagsigin taog hilak para nimo. Nag-push nimo. Nga mo padayon ka, nag-ampo sa imong success. The same po doon ta ikaw. Kung noon sa imong na-receive, imo po ng buhaton sa uban. Ang problema lang, tuon lagi kay wala, muana ka nga, wala mag-talent pastor anak. Di man yung patalintay, kundili dapat kasing-kasing, una-una, makasabot ka sa imong responsibilidad, isip o sagayod ka Kristuanon. Okay, so, dili mamahimong successful ang atong ginabuhat sa pagpadawat kaniya sa tao ha. Mahitungod kay Jesus kung dili nato siya ubanan sa iyang bagong lakang isip bagong Kristuanon. We need to go with him. I-journey nato. Ubanan nato. Ubanan siya hangtod malig-on. Kanagong sa G12 practitioners, sa mga nag G12, kabalo man ta sa ladder of success. Diba? Katong ang-ang sa pag-uswag. Momana siya ang atong pattern. Win, consolidate, disciple, send. Winning stage, kay Lord na. Gipadawat na to siya, pero ang pagluwas, dili ato. Si Lord ang nagluwas sa tao. Apan ikaw ang gigamit sa Ginoo nga gisangyawan nimo siya. Kita ang nagpadawat pero si Lord ang muluwas, and that is the winning stage. Let us open our Bible in Acts chapter 9 verse 9. Atong tanawon daw padihog. Atong tanawon ang life ni Saulo o Saul. Ngan letter na himong Paul. But let us look at his life before and the time that Jesus saved his life. On a way to Damascus, kay andam na siya sa panglutos. In verse 9, ito po, for 3 days he was blind.
Katong na-encounter niya si Jesus ba? Katong mingsakay siya sa iyang hayop ug nahagbong siya na siya nakita nga hayag ug diha-diha nabutas siya. For 3 days, Saul or he was blind and did not eat or drink anything. Atong taga-agpagtagad ba? Kining kinabuhi ni Saulo. Okay? Nagpabilin siya dito nga buta sulod sa tulok adlaw ug wala siya mukaon ug muinom. In verse 10, and let us look at the entire scenario. Kung unsa ka-importante kining intentional and serious consolidation. In verse 10, mato pa, in Damascus, there was a disciple named Ananias. Sa Damascus, naay disipulo nga gipanganlag Ananias. The Lord called to him in a vision. Gitawag si Ginoo, pinagis pananaon. Ginan siya, Ananias. Then, nintubag siya, yes, Lord. In verse 11, the Lord said, or the Lord told him, go to the house of Judas in Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. Ang sugo sa Ginoo kang Ananias, muadto siya dito sa balay ni Judas nga ug pangutan-on dito kay adunay tao nga taga Tarso nga ang pangalang Saulo, kay nag-ampo siya. Sa tulo ka adlaw ni Saul, nag-ampo siya. Grabe ang iyang encounter ba? Nabutas siya ug nag-ampo. Dito siya naghaybot sa balay ni Judas. Dito siya ning puyo pansamantala. Then God called Ananias in a vision nga ipaadto. Gitawag nako ipa-follow up. Part na siya sa ginatawag og consolidation. Ang Ginoo nagapamuhat na kang Saul, giluwas na si Saul sa Ginoo. Pidili pwedeng walay tao nga mag consolidate niya. Walay tao mag follow up niya. Diha makita na to unsa ka importante ni. Okay? Verse 12. Matod pa. In a vision he has seen a man named Ananias come and place his hands on him to restore his sight. Sa pagampo ni Saulo, nakakita po siya in a vision nga doon na daw tao nga ang pangalan Ananias ang maabot ug pandungan siya aron maulian ang iyang pananaw. Si Saulo po ning panahon na nakakita po pananaon. Tanawa ha? Unsa ka importante? That is why I am so serious nining atong lesson karon. Buhahan basin na lang di ay naay mga tao makasabot ug tagaan nila dakong pagtagad kining pag-amuma. Tagaan nila importansya kini ba kanagay imong pag-follow up, pag-amuma, pag-atiman sa mga tao kay nagsigitag ampo nga daghay mga luwas. Apan ang dakong problema, kita ra pud magpahawa sa mga tao. Yan ay nga na ba, in a full of discipleship, of course we will, kumbaga, we will teach them, we will correct them, no? Kumbaga, stricto ta diha gayon nga punto. That is in the third ladder of success. But in consolidation part, labi na sa mga bago. Mantayan no ha. Kana mga bago grabe na kasensitibo, pikini makaraan, kung magpa-consolidate pa mo, hoy karaan magastuhanon. Nagsige pa mo paamuma, di na pwede mo amumahon. Like for example, 20 anyos ka na nga anak, di na mapwede dayapiran ka pa. Di na mapwede kinahanglan pagpahiran na mong lubot, kinakalibang ka. Gawas kung abnormal ka. Apang kung normal ka nga pagkatao, grabe naman pwede ka kabulo mangugas plato. Grabe naman pwede. Nako, dapat nag-matured ka na. Ang tagal mo na, matanda ka na. For example, sa church pod, dugay na kang Kristuanon, di ka mo simba kay wala ka bisitahang pastor, ay naunsa naman po na. Oy. Ang consolidation,
ang pag-amuma, importante ni sa bago pang nagsugod. Yes, of course, our, kumbaga ako, na ako'y mga karaan nga mga membro, mabisit po ko nila. Pero ang pagbisita, not to, kumbaga, kinahangla pag itulak ni mo na sila, kinahangla pag, no, mature na na. Ang ato lang, makikita ta, kay gimingaw ta ba? Murago ginikanan, for example, mamisita kasi mong anak, muadto pa ba ka dito kay mong anak na namin yun, na ang imong likod, basig na ay singot, bitrapuhan ta kami, minyo na na. Muadto ka dito kay mamisita na lang kay gimingaw ka. Kay nga naman, kabalo na to sila. Pero kung bata pa na, of course, i-check ni mong likod na na, kay basig na isingot, kay basig unyag, ubuhon. Kay bata pa man. Diba? Okay, so, balik ta. Sa verse 12, nakakita si Saulo sa pananaon. Nga ano day mo abot? Nga ang pangalan, Ananias. Nga muampo sa iyaha, aron mo balik ang iyahang pananaw. 13. Lord, Ananias answered. Ato pa ni Ananias, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem. Nakabalita mas Ananias ka kinintawahan ng atuon delikado. Medyo nasa'y kulba gamay. Ato pa, and he has come here with authority from the chief priest to arrest all who call on your name. Nakabalita ko sa Ananias. Nakabalita siya nga kinintawhan na daghan na gipangtaral o dili gyud ordinaryo si Saulo. Nasa otoridad gikan sa chief priest sa labong pari nga i-arrest ang tanan nagtawag sa ngalan ni Jesus. So mismo nahadlok siya. But look at in verse 15. But the Lord said to Ananias, go! This man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the people of Israel. Look at in verse 15. Kung si Ananias, wala niya tumana ang sugo sa Ginoo, iyang gipasulabi ang iyang kahadlok katalaw, walay sulat, walay pulin epistles karon. Walay Roma, 1 and 2 Corinthians, Galatians, Ephesians. Walay mga sulat nga dagan sa New Testament. Kaya ano man, walay Saul. Probably si Saul, we do not know. Usay may tabo niya. That is why makita niyo kay Sunan, importante gayon ang pag-amuma. Follow up and consolidation. That is why God told him, go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the people of Israel. In verse 16, mato pa niya ni Lord, I will show him how much he must suffer for my name. Mato pa ni Lord kang Ananias, sige lang, ipakita na ko kang Saulo nga mag-antos siya para sa akong pangalan. Never makahibalo si Saul niya na kung wala si Ananias mo respond. Ingana ka importante ang consolidation. Intentional, serious nga pag-consolidate. Pag-amuma. Hallelujah. In verse 17, then Ananias went to the house and entered it ning adto. Placing his hands on Saul, he said, Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you were coming here has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit. Hallelujah. So Ananias obeyed the call. Og nagbisita siya, og nakita niya, tinuod yun, naay Saul. Og yakining giampuan. Usay na itabo sa verse 18. Immediately, something like scales fell from Saul's eyes and he could see again. He got up and was baptized. Tanawan niyong punto ba, karumbuntaga? Dili gyud mablihan ang mata
o walay mga tagak ng skills sa mata ni Saul, if Ananias ning balibad sa tawag sa Ginoo. Daghan magoy mga tao na nakadawat na sa kaluwasan but still wala pa makakita. Nag-need og someone to consolidate them. Nag-need og someone to follow up. Nag-need og someone to pray over them. Ingana ka-importante ang pag-amuma. What if kung sa Ananias wala mong response? What will happen to Saul? I do not know. But praise God sa mga Ananias. Ikaw, dili ka maluwas kung walay nag-follow up nimo. Don't tell me, naiuman mo yung mga wala abin ninyo, nangalagad ko sa Ginoo, ako ragin ba? Ang Holy Spirit na yung nagsangyaw na ako. Ang Holy Spirit na po. Kaya na, amot lang kung makatuo ba mo na. Kaya ako di ko katuo. Imposibleg na ay gipanganak nga wala gyuning utong. Imposibleg na ay bata ng mga anak nga walay mama. Hallelujah. Meaning to say, yes, of course, si Lord ang nagluwas ni mo. Apandili ka katubo kung walay mo pus ni mo, walay mo tudlo ni mo. Ingana ka-importante ang consolidation. Mga magpasalamat mo sa mga taong nanghago sa inyo. Katubang sa pagsugod pa lang ninyo sa inyong pagpangalagad, katong nagbisita ninyo, ako ba nagdalag bugas, nagdalag canned goods, nag-follow up ninyo, muadto sa inyong balay, dilimot pa sa buting zone nga na sila tuyo ninyong dautan. Apan tungod kay na sila pagbati kay muna'y kasing-kasing sa Ginoo, nga gibutang nga na kasing-kasing sa mga consolidator. Wala may bayan ng kalag. O kanang manangyaw ka, gibayran maka, wala. Sumala sa mga intriga sa uban. Ay, manangyaw mana kay naaman ay bayad na sila. No. Ambot sa uban. Apan kita, gugmas Ginoo. Ganong makanunayon ta, bisan kabalot ang ulan, init, kakapoy. Apan tungon kay ning bati kita, kakita gisugo sa Ginoo. Kay mauni ang rason nganong nabuhi kita dinis kalibutan karon. If you are still alive, remember, wala kang giluwa sa Ginoo. Aron maglingkod ka lamang dahil mong kuran magpahiyahay. Apan adunay mga tao nga nasangyawa na apan walay naka-follow up. Og importante gayon nga is ma-follow up silang tarong. Mugani, dili pwedeng imulang bugsay-bugsayan. Dili pwedeng imulang tapuy-tapuyan. Tinud-on. Kung muipsot man, di man yun magpa, di man sila, ay pasagdi. But if naagay tao nga gihatag sa Ginoo nimo, itawag nato na o kanabang divine, kumbaga balaanon nga, kumbaga, nga panagtagbo, nga ihatag sa Ginoo sa imuhan ng tawhana, nga maugyod ang imuhang mamahimong spiritual son and daughter in the Lord. Nga imo nang ampingan. Hallelujah. So kun imong lantaon, gibautismuhan largo si Saul. Diha diha. In verse 19. And after taking some food, he regained his strength. And Saul spent several days with the disciples in Damascus. Tanaw ha. Saul the persecutor, siya lang ang adunay license to kill the follower of Jesus. Ingana ang iyahang credential. Kuyaw ning tawana. But ang consolidation plays a vital role in Saul's life. Kung walay nag-consolidate niya, wala siya. Magpabilin siyang Saulo. Og adunay mga best players sa kinabuhi ni Saul. Og nahimo gani siyang Pablo na. Pero adunay mga tao over his life. Balikon ako ha. Sa imo pod naay mga tao nga nagplay important role sa imong life. Maybe adunay tao nagsangyaw nimo. Then after that, ning lakaw katong tawhana, og ikaw ang isangyawan,
imong nadawat ang kaluwasan, then abtag pipila ka bulan, adun na po'y tao nga nakahibalo nga ikaw nangalagad na, give follow up po ka. Na yung mga tao bang ning kumbaga, sila ang mga players sa imong life. Sila ang naghimo og pinasahi nga pagtrabaho sa imong life aron ka mamahimong tinud-anay nga anak sa Ginoo. Murag og kanabang bata ba? Ang bata dili man na mapanganak. Of course naay mga bata nga naay mga mama nga nanganak bisag way mananabang. Pero tagaan nato bag pagtagad. Ang mga person nga naay role sa kinabuhi sa baby. Si papa, si mama, mananabang, nurse, hospital. Diba, daga na. Kumbaga, sa atong kinabuhi spiritually, dili ka mamahimong ingana kung walay mga tao nga gigamit sa Ginoo para sa imong life. Kung kinsa man ang nagpaluap nimo, kinsa man ang nagamuman nimo, sila ang mga tao nga ningtabang sa imong spiritual journey with the Lord. Like Paul, the person who played a wonderful role in Paul's life. God himself showed us here that the soul of Tarsus cannot able to start well without someone to help him. Hindi po siya magiging isang Paul kung walang mga taong ginamit ang Diyos sa kanyang buhay. Tagaan ako pagtagad ba, karong muntaga ba, unsa ka importante kining serious nga consolidation. Mga daghan na unta, abin ninyo, kung walay Ananias nga nag-respond, nga nag-ampo that he could see again in verse 17, magpabilin si Paul nga buta. Same, pero pwede mamahimong buta. Kung sabot pa sabot na pastor, dagay mga taong luwas karon apan walay pananaon. Ha? Daghay mga tao na luwas, dugay na nagsimba apan buta, nanginahanglan sila Ananias. O sa may role ni Ananias, aron mawala ang skill sa kalimutaw. Di ba dagay kustuanong karon nga, when we talk about something, another realm, di kakita. Why? Nanginahanglan Ananias. Kinsa man sa Ananias? Si Ananias, ang kanunay mo na siya mag-vision cast ni mo. Si Ananias, siya ang maghatag o pananaw ni mo. Gamiton sa Ginoo nga makita ni mo unsa ka-importante kining kinabuhing Kristuanon. Murag ako ba? Tagaan mo na ako, kumbaga example. Nagpastor ko, starting 1994, up to 2012, diha sa Bagyong Pablo. Muna gusto na ako masabtan ba? Then there comes Pastor Tan, my mentor. Sa ako mana ko, siya ang akong Ananias. Kaya nga naman, pag-abot niya, daghang ko'y nakita nga wala na ako makita kaniadto sa dihang namastor pa ko. Gigamit sa Ginoo nga natanggal ang skill sa akong mata. Spiritually, yes, physically, I can see. But my spiritual eyes is limited. Nakita nako lamang kato mga nakita nako kaniadto traditionally when I was still a traditional pastor. In terms of giving, for example, ha, sa giving kaniadto muhatag man ta pero dili gyud sama karon. Why? Because there is a person, my Ananias, nagipadala sa Ginoo, giampuan me, then here comes nangatagak ang skills sa among vision o among nakita o sa kaimportante nga mabuak gayon ang mo heart sa generosity. Like for example, kini karon nga ato gihimo. Wala man ato ni gihimo kaniadto. Ang pagsangyaw nga tinud-anay, padawato na nato sila kay Lord kaniadto. After that, wala na. Pareko nang tanawa ha. Just say amen if you do this in your church. Ayaw mo kaulaw. Di ba pag natay bisita, pag Sunday, di ba ang atong istorya sa ilaha,
You are welcome, di ba? You welcome na to sila sa pangalan, pagsama sa OLMB Moncayo. Kami mag-welcome nimo o kami nag-aampo nga unta dili ni mao ang inyong katapusan sa pagani. This is your the beginning of your the fellowship nga imong gihimo. Di ba mo anak ka? Pagkasunod Sunday wala na mo balik. Mo anak kay nag-aampo mo unta ko sa ila. Ha? Ang sa may problema nato, wala nato sila tarunga. Kay ganon man ang thinking nato, tama natong pagsulti nato. Inga na may kaniyad to. For example, atagaan mo na kong limited nga pananaw na to. Di ba kaniyad to? Just say amen if you do this again sa church. Okay, makaigsunan, magsugod ta alas 8 sa buntag, simba. Pag-abot alas 8, alas 8, 1, 2, 3, 4, alas 8, 10, wala pa manggil sila. Okay, manintog, magkanta ta, samtang gahulat ta. Okay. Wa pagi mo kasugod simba kay nagulat-ulat mo sa ngamot nalas no ibiya na lang mo. Kaya naman ang imong vision is limited. Napay skills, napay mga napay himbis. Wala pa makita. Example, ikaw nga kaswanon. Dugay na kang kaswanon. Apan dili ka pangtual. Wala kay time management. Musimba tuod ka pero magbuot kasi mo oras. Alas 8 magsugod, mabot ka alas 9. Di ka pwedeng tandugon. Pero, kristuhanon ka na. Nagalagad ka na sa Ginoo. Yung naapay problema, wala pa ni mo makita. Kaya nga naman, naapa kay himbis. Muna na mahitabo kang Pablo. Kung si Pablo, wala siya mampui ni Ananias, wala'y Ananias yung life, probably, kristuhanon siya. But still blind, buta physically. Sa atong life, usabi nga na, that is why gipadala si Ananias imong life aron makita nimo ang mga butang nga wala nimo makita kaniadto. Matanggal ang skills, matanggal ang kumbaga nakasampong sa imong mga mata ang spiritual nga himbis nga nakasampong sa imong mata aron makita nimo ang mas nindot pa nga mga butang. Hallelujah. That is why God send Ananias to Saul. Ingana ka importante ang consolidation. Hallelujah. Number two, some other believers help Paul. Tanaw sa verse 17, pakikuan daw nak, paliog nak. Okay. Tanaw to ang role ba sa consolidator. Okay. Then Ananias went to the house and entered it, placing his hands on Saul. He said, "Brother Saul, the Lord Jesus, who appeared to you on the road as you were coming here, has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit." Muna yung role ha, ni Ananias, 18. Immediately, something like scales fell from Saul's eyes. That's why I declare, nga ang tanan nga nagtanaw karon, matanggal na ang scales, ang himbis sa imong mga mata, spiritualize, para makita nimo nga may napanay mas nindot og dili na mahitabo sa amo kung wala may Ananias, and that is our mentor, Pastor Tan. And he could see again. He got up and was baptized. Verse 19, tingnan po natin verse 19. And after taking some food, he regained his strength. Saul spent several days with the disciples in Damascus. Asa siya? Human kang Ananias, gidala siya ngadto largo sa cell group. Hallelujah. Nakiguban siya sa mga disciples. Nakipag-cell group. Hallelujah. In verse 24, sa gingon, but Saul learned of their plan.
Day and night, they keep close watch on the city gates in order to kill him. Adunay mga tao. Okay, balikan na nato verse 22 na para makuha na itong story. Yet Saul grow more and more powerful and baffled the Jews living in Damascus by proving that Jesus is the Christ. Tanaw ha, human nga na ayos siya. Grabe. Ang iyang kaisog sa pagsangyaw sa nadawat niya. What if kung wala si Ananias, butas siya. Nakita niyo ha, kung sa kaimportante ang role sa mga consolidator. Verse 23. After many days had gone by, the Jews conspired to kill him. Musugot mong sa dili, daghay buhat ang kaaway, nga pilit kang patyon. Kanabi ito ang mga bagong nangalagad sa Ginoo. Muna'y bantayan na ito. Mugani natay 24 hours witness protection program. Mga witness maguna, nakakita, sa nahitabo. Pag muna'y mutingog, tuuhan na sa korte. Kaya nakita nila. The same po na kang Paul. Siya mismo naka-experience sa goodness ni Lord. Pag panulti niya, nangasuko ang mga Hudiyo nga against gayon kang Jesus Christ. Kay just imagine, kauban nila si Paul primero. Then after that, tingkalitog kaliwa, according to them. Pilit nilang ipapatay. Nag-conspire sila to kill Paul. The same po na sa mga tao nga nasimbahan na to. Labi na ka ng mga bag-upan ng alagad. Bantayan na nato na. Dali kayo na silang patyon sa kaaway. Bisitaho na silang mga amigo. Bisitaho na silang dating kauban silang simbahan. Patyo ng ilang gituuhan. Di na undangan hantol. Matingala mo na primero dasig, pagbalik ni mo din tuluya na, naigo naman. That is why, natin ginatawag nga 24 hours witness protection program. Meaning to say, kinakailangan safety yun. Of course, na Ananias, na mga disciples. Kanunay na, importa mo gani nga, seryoso ang atong consolidation. Dilibot pasabot nga nung dawat sa Ginoo, okay na. Dapat ipadayo na to. Kanang bata nga bagong nataw, delikado na. Muro to nakita ko na to sa Facebook, bata nga nataw, gipanganak sa mama, dito mas daplin sa pa. Gikaon sa ilaga, nahagbong namatay ang bata. Gamay pa kayong bata, bago pang nataw. Usa pa kaadlaw. The same po na. Mga importante pagayo ni atong isgutan karon. Great harvest demands serious consolidation. Sa life ni Paul, dagani gusto mo patay niya. Kung walay mga disciples nga nag-cover niya, nag-consolidate, nagtabang niya, dili siya makapadayon. Hallelujah. In verse 24, but Saul learned of their plan. Day and night, they keep close watch on the city gates in order to kill him. Kabalo si Pablo. Kabalo na si Pablo, si Saul. In verse 25, but his followers took him by night and lowered him in a basket through an opening in the wall. Tanawa na mga role ba? Sa NLT daw, tanawa ta. In verse 25. NLT. So during the night, some of the other believers, narawa? Some of the other believers lowered him in a large basket through an opening in the city wall. Grabe mga role sa mga tao ba? Nag-protect kang soul. Kumusta man sa atin yung simbahan? Pag na yung mga bago diha, labi na kay guwapo, guwapa, pagkana ka, adik ko anak, dapat dili na mo simba diri. Kaya dapat ako ray guwapa. Ako ray guwapo. Ya kaya ni simba kay mas guwapo ni mo, mas guwapa ni mo. Labi na sa mga iyang people. Ginaaway largo. Kaya nga naman, lahi yung utok. Lahi sa life ni Paul. Ang mga believers, gidepensa nila si Saul. From Ananias,
the disciples and the other believers protected Saul from danger. Hallelujah. Ikatulo, nga mga nag-play sa o nag-play vital role sa life ni Saul. Ikatulo, Barnabas took the responsibility to help Paul for his journey as a newborn again believers. Gi-journey ni Barnabas si Saulo. Siya nangamahan ba? Verse 27. Talawa next. 27. Then Barnabas brought him to the apostles and told them how Saul had seen the Lord on the way to Damascus and how the Lord spoke into Saul. He also told them that Saul had preached boldly in the name of Jesus in Damascus. Tanawa ninyo. Gijourney ni Barnabas, ni Bernabe, si Saul. Gijourney. Meaning siya'y nangamahan sa bago pa lamang nga kahimtang ni Saul sa iyang pagpangalagan. But later, makita ni mo diha nga si Saul ning barog na, Pablo na. Nagkabula kayo siya ng Bernabe. But in his immature life bilang Kristuanon, Bernabe, kumbaga, gijourney niya si Saul. Nangamahan. Ingana kaimportante ang consolidation. Look at the church. Look at your congregation. Ingana ba ta? Pag natay bisita, ato ba nang gitabangan? Muna ka, ter. Ah, pastor, unya ba? Kanang bisita ba? Ako'y bahala mo pakaon na. Ako'y bahala mo, ako'y kuha lang mo, ako'y address kay ako. Ako'y follow up na, be. Kaya wala pa ko yung getty man. Pero homogeneous ta ha. Laki-laki, bye-bye. Dili pwede nga, ulitaw ka, dalagang bisita. Sir, ako yung follow up na. Kaya ako nang panawaton sa Ginoo. Ako yung mati man na, hangton nga mag-minyo. Ha? Mag-minyo naman noon. Dili, mao. Homogeneous man ta. Ang lalaki, i-follow up niyang lalaki. Ang babae, ang babae. Dili na to sa gulag, binutsukoy ang atong consolidation. Seryoso ta. Hallelujah. Then ikaw pat nga naga play sa life ni in verse 28, derita sa 28. So Saul stayed with the apostles and went all around Jerusalem with them, preaching boldly in the name of the Lord. Ang ikaupat, the apostles. Saul stayed with apostles and went all around Jerusalem with them, preaching boldly in the name of the Lord. Gusto na ko ba nga, kumbaga, tagaagdiin ba? Kung dili gani seryoso ta sa ato ang consolidation sa church, sa ministry, ay nag-ampo o great harvest. Kay wala gyoy dakong ani kung dili ta seryoso sa atong consolidation. Mga usik ra na. Musimba tuod, apa dili makapadayon. Kay nga naman, mugani, kanunay, madunggan ako ni sa atong mentor, sa atong tatay, dapat intact ang atong leaders. Ang team, ang ginatawag na to team of leaders. Dapat na natay team. Si pastor na kay team, dili tong diakono, dili tong elder. Given pag namo elder, namo diakono, but the question is, si elder o si diakono ba nimo, disciple ba na? Kay kung dili na disciple, dili guna mga mahan. Mo ni manugo sa pastor. Nganong dagay simbahan, dili katubo kayo? Kasi pastor naman ito nagimok. Ang hawod sa church, si elder o si diakono. Mga saba pa nagpastor. Nga si pastor lang ito naning kamot. Dili man na mo yung system na to. The system nga atong ginapalihok, that is the system of the Lord Jesus Christ. That's why Jesus himself, nagpili siya og disciples.
Gitrain ang disciple for 3.5 years. Hallelujah. Og nahimong apostles. Kung maunang set up nato simbahan igsoon, mas dali, mas ligon og daghan tag ma-preserve if daghay disciples sulod simbahan. Mingon na pastor, ay kabalaka pastor. Kanang bisita kami paluap ana. Kay si pastor nimo, siya man ang inyong propeta. Siya ang gamito sa Ginoo nga manulti, manudlo ninyo. Kamoy gi, kumbaga, ang tahas sa tanan. Apan adunay mga individual responsibility nga gibutang ni Lord nato para gayod makuha nato ang atong tinguha nga ang simbahan adunay great revival, great harvest. Ganon dagahi usik kay dagahi buslot. Murag net ba? Fish net. Bisa kung saan pa nimo, bisa daghang pang isda diha, wala kay makuha kay buslot. Manglusot ang isda sa buslot. Kasi buhatan nimo, you need to fix it. Imo nang i-fix. Tarungon. Kung na yung mga putol diha nga nylon, imo nang butangan. Tarungon yun. Kaya nga naman, iniglabay nimo sa imong fish net, daghang makuha ang isda. The same po na sa ministry. Ganong wala gito'y matigong, si pastor lang naning kamot. Walay mga tao nagpalibot. Walay tao ning support sa buluhaton. Kanunay pang ginalibak ilang pastor. Kanunay pang ginadoubt ilang pastor. Pag si pastor magwali about giving, nang warta na po si pastor. Igsoon pag ang simbahan sufficient sa kwarta, finances, daghantag mahimo. Daghantag matabangan. Dagay mga tao ang nagkinahanglan og tabang karon. Dili man po pwede word lang. Kinahanglan man na sila nga ang atong word makita sa atong linihukan. Don't tell me ang bata nga bagong na tao, pag muhilak ang bata, muhanak sa bata, nak, hilak lang, mabusog na lagi ka. Patutyon man sa mama. Diba? Or kung may gatas si mama, mutimpla mas papa. Mupalit o gatas sa tindahan, mutimpla. Di mo pa pwede tubig rana imong painom sa bata. Dapat na kay buhaton. The same po na sa ministry. That is why kung si pastor nimo, grabe siya, mutudlo ninyo ni ana. Ina, kay naabli naman ang iyahang mga mata. Nalangkat na ang kumbaga skills sa iyong mata. Ug nakita na niya unsa mga butang importante nga dapat itudlo gayon aron ma-preserve ang mga tao nga nadala diha sa simbahan. Igsoon, taas-taas patag isugutan. Apan kung natin nakuha karong butaga, na ay mahitabo nga breakthrough sa iyong church. Balik ko na ko, dili mahitabo nga si Saul mamahimong Pablo o makasulat sa mga Pauline epistles. Wala unta tay New Testament karon kung walay Saul nga gi-follow up ni Ananias o walay Ananias nga namati sa tingog sa Ginoo. Magpabilin unta si Saul nga buta o dili niya makita ang mga butang nga ngayon ang dapat buhaton. Balikon ako sa kumpagdasig, daghay Kristuhanon karon nakadawat sa Ginoo, luas God, pero walay nakita nga pananaon. Daghan ang simbahan nang lingkod apan walay pananaon, luas tuod apan walay pananaon. Mga pastor, okay naman siguro na siguro sa inyo, pero dili man na mo ikabuto sa Ginoo, dili gyud ka makabunga kung walay kay pananaon. Kanunay makamusupak pag naay isulti sa inyo ha, labi na sa visions. Kanang go to the world and preach the gospel. Go and make disciples. Dili ka makasabot ana pag naay skills pa ang imong mata. Mo ana man ka, si pastor ana, si pastor ay manangyaw, si pastor ay magwali, yan ang trabaho. Kano man, ang imong mata naapay skills. But the moment Christian ka, leader sa church, natanggal lang yung skills,
Dampuan ka, nakita nimo na, ay, di pwede. Dapat naapod ko'y buhaton. I need to bring my family in the Lord. Tabangan ako si pastor. Kaya nga naman, si pastor, grabe naghihimo niya sa akong life. Then I need to do my part also to help the ministry. The moment na natanggal ang mong skills, o dili man na matanggal ang skills, kung walay taong proper, seryoso, na mag-consolidate ni mo. Hallelujah. Ayop, igsoon nga natin nakuha karumuntaga ang mensahe. Amen? Mga pasalamatan niyo pag nawi Ananias, na ay Bernabe, na ay group of disciples, cell group, kaya diha ka patubuon sa Ginoo. Kaya inigamot sa panahon, gamiton ka ni Lord sa dagkong buluhaton. Kaya magsugod ka, diha gayon, sa pagpailalom, sa consolidation. Mga pasalamatin niyo pag namoy Ananias. Si Ananias, importante na siyang unang nag-respond sa tawag sa Ginoo. Giyampuan si Saul. Then after that, natanggal ang skills. Nakabalik. Nakikita pagbalik si Saul. Walay Pablo pag walay Ananias. Walay Pablo pag walay disciples ngayong bantay. Believers. Walay apostles ngayong bantay niya. Walay Bernabe nga nag-journey niya. And I hope this morning you got the message from the Word of God. Let us pray.